Negros Oriental, usa ka event host ang gipusil patay sa riding in tandem sa barangay Malabuga sa Bayawan City niadtong Huwebes pasado alas 5 sa hapon. Ang biktima na ila nga si Jonar Toledo Barrios, 38 anyos, mulupyo sa dapit. Sa investigasyon sa Bayawan City Police, gikan sa reception sa kasal ang biktima, diin siya ang nag-host. Dihang gipusil patay kini sa mga sospek nga nagsakay og motorsiklo. Naigo siya sa agtang ug dughan. Nadapa siya sa tambalanan apan gideklarar nga dead on arrival. Gisusi pa sa kapulisan ang motibo sa maong krimen. Giklaro usab sa hepe sa Bayawan City Police nga walay kalambigitan sa public hearing ang maong panghitabo. Sukwahi sa gikataho sa social media nga gikan sa public hearing ang biktima. Gihulagway kini sa kapulisan nga isolated case ug wala makatandog sa kahapsay ug kalinaw sa dakbayan.